Hello mga igsoon ko diha ng Kristo may gabi ka natong tanan. Tugnaw kayo diri sa laing nasod bani nga nagbukot gid mayo kay gid makayang katugnaw. Apan dili ka na mahimong babag nga kita dili makahimos pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nini nga taknas kagabion nakita ninyo palibot kita ni Suluyo. Grabing fogs gyud. No, kay daraman ta diri sa gawas gyud sa itong buhatan. So, nahagit ko sa paghimo nini nga video kay gusto bitaw nako nga makakat-on kita may tungod sa planos Ginoo sa itong kinabuhi may tungod sa kaluwasan. Sabi ninyo mga igsoon, kita nga mga tao dinhi sa kalibutan, gusto kita nga makaangkon og maayo-ayo ang kinabuhi, marang-arang nga panginabuhi, mabitaw nga naningkamot ta, ng eskwela, ang uban gani, bisag wala gid silang kwarta nga gagasto, nag-working student, bisag dugay sila mo graduate, kay gusto nila nga pag-abot sa panahon nga mahimo nga maayo ang ilang kahimtang sa pagkinabuhi. Apan aduna pay mas labing maayo nga mao kana ang kinahanglan nato nga handumon sa itong kinabuhi nga magapuyo dito sa langit nun nga puluyanan. Busa ang balaan nga kasulatan naghimo o nagsulti kanato kung unsa kanindot ang puloy-anan sa mga tawo nga linuwas. Ang Dios nag-andam og puy-anan sa matag usa kanato didto sa langit. Ang ato lamang tun-an karon kung unsa kanindot kini nga puy-anan nga giandam si Ginoo. Gani ang walang kasulatan nagpadayag niya na ang Dios nagsaad sa dihang mikayab si Jesus Christ paingon sa langit kay nagpakatao man to siya nini nga kalibutan sa nanglabay nga mga panahon. Ingon pa ang Juan 14 versikulo 1 ngadto sa 3. Niya ang saad ni Kristo nga makahatag og paglaom sa matag usa nga samtang nagapaabot kita niini nga saad nga kinahanglan makinabuhi kita nga matarong atubangan sa atong Dios. Matud pa sa bersikulo 1. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan anay daghang puy-anan. Kung dili pa moingon ba ta ako kaninyo nga mato ako oras pag-andam og luna alang kaninyo. Ug sa may adto na ako ug makaandam nag luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagakuhaon ko kamo aron nga diin gani ako atoa usab kamo. Ang Dios nagsaad nga siya moadto sa langit aron pag-andam og luna alang sa matag usa kanato. Apan samtang naa kita niining kalibutan nagapaabot niini nga saad, siya usab nagsulti kanato nga kinahanglan dili magakaguol ang atong kasing-kasing. Ibutang nato ang atong pagsalig ngadto sa atong Dios, pero dili gid balikayan mga igsoon. Nga moabot gid ang panahon nga moabot kanato ang pagduha-duha, moabot kanato ang mga kabalaka usay gani daghatag pangutana sa tutag sa atong kagalingon. Nganong nahitabo man ni kanako? Noon sam ni akong kinabuhi, murag wa ako kasabot. Apan kung atong kuptan nga ang saad sa Ginoo nga siya nag-andam og dapit alang kanato, makana siya nga saan makapawala sa tuwa nga mga kabalaka nini nga kalibutan. Usahay manggod makalimot bitaw ta nga ang Dios nagsaad nini. Gusto sa Dios nga nag-abot bitaw nato didto sa usa ka dapit nga gusto niya atuan nato, maplastar na ta. Kaya ang gusto mo sa Dios nga siya o ang iyang katauhan mag-uban sa tanang panahon sa walay katapusan. Gusto sa Dios nga ang atong pagsalig atong ibutang nganha kaniya. Wala nga nag-ingon siya nga ayaw kamo ka buol. Ayaw kamo kabalaka. Kung unsa man ang mga problema nato dinhi sa kalibutan, muagi man ta og mga kasakit, ayaw ka gul-i. Ayaw ka balak-i. Isalig sa Ginoo ang tanan. Nahibalo ko ikaw karon nga naminaw ano na kay dako usab ka problema. Kinabuhi sama ka nako.
Usahay gani maglibog ko sa akong kinabuhi nga makaingon ko wa na may lami ning kinabuhi ah. Apan sa diha nga akong mahinumduman kini nga saan, makaingon ko nga dili na ako gusto nga tapusan ang kinabuhi kay ang Dios nag-andam og dapit alang kanako dito sa langit nun nga puloy-anan. Igsoon. Kini siya nga saan nga ang Dios nag-ingon nga nag-andam siya dapit nga atong puy-anan gipadayag dinhi sa balang kasulatan kung unsa ka nindot kini nga puy-anan nga giandam sa Dios sa matag usa kanato atong tanawon. Sa pinadayag 21 gipakita sa Dios kanato kung unsa kanindot ang iyang giandam kanato. Siguro kung makabalo kanini makingon ka nga nindutan na mo puyo diha oy. Makaingon ka karos apa man mobalik ang Ginoo kay mo puyo na ko diha. Igsoon atong tanawon. Ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Matud pa. Bersikulo 1. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. Ug ang dagat wala na. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka pangasaw-unon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhonon. So si Juan nakakita niini nga panan-awon nga adunay usa ka balaang syudad nga ginganlan og bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Ano ha? Kini nga syudad gihimo sa Dios dito sa kataas-an sa langit ug manaog dinhi sa kalibutan. Tanan na to kung unsa kanindot kini nga syudad nga nakita ni Juan ug iyang matud pa sa bersikulo 3. Ug nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nagingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tawo. Sa ato pa diay kining bag-ong Jerusalem mo kini ang puloy-anan sa Dios. Gusto sa Dios nga igapanaog ni aron kita magpakig-uban ngadto kaniya. Unya dito sa bag-ong Jerusalem, tanaw na to kung unsa giunsa paghimo sa Dios kini. Bersikulo 9. Unya mitungha ang usa ka pito ka mga manulunda nga may pito ka mga panaksan. Nako, nga napuno sa katapusang pito ka hampak. Og kanako mingon misulti siya nga nagingon, umari ka, ipakita ko kanimo ang pangasaw-unon, ang asawa sa kordero. Ug diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako ug hataas nga bukid ug iyang gipakita kanako ang balaang syudad nga Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, nga may himaya sa Dios kinsang kasidlak sama sa usa ka batong hamili nga talagsaon kayo, sama sa batong haspi matin-aw murag kristal. Kini adunay dako ug mahabog nga parel nga may napulog duha ka mga pultahan. Og sa pultahan anaay napulog duha ka mga manulunda ug diha sa mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan ni Israel. Diba? Ang bagong Jerusalem, mga igsoon, adunay 12 ka buok ka mga pultahan. O ganoon na po'y 12 ka mga manulunda nga nagabantay sa matag pultahan niini. Unya, sa bersikulo 16 nagingon, ang syudad nahimutang nga kwadrado. Sa ato pa, square ang mong syudad. So, kadali lang kung medyo na kay niagi. Okay. So, Rapi Sabat. Okay. So, ang syudad, matod pa. Atong tanawon ha. Atong paminawan. Aron ato bitaw nga mahulagway sa atong panghuna-huna. Bisan, tuod, nga wala kita makikita, pag pinaagi na sa nasulat, mahulagway bitaw na to. Na yun pas versikulo 16. Ang syudad, ano to? Ang syudad nahimutang nga kwadrado. Square. Ang iyang gitas-on sama siyang gilapdon. O pinaagi siyang
barahan iyang gisukod ang syudad ug kini mga 2,000 ug 400 ka kilometro. Parehas ang gitas-on ug ang gilapdon ug ang kahabugon. Sa ato pa, ang maong syudad adunay sukod nga 2,400 kilometros. Grabe kadako sa maong syudad. Yeah? So, dako gyud ang maong syudad. 2,400 kwadrado na siya. Unya, bersikulo 17. Gisukod usab niya ang parel niini nga may mga kanuman ug 6 ka metro sumala sa sukdanan sa tawo nga mao'y pagsukod niini sa manulunda. Ang parel hinimog batong haspe samtang ang syudad lunsay bulawan matin-aw murag bildo. Kawra, ilabihan kanindot ang maong syudad nga giandam sa Ginoo. Iyang gihimo nga kwadrado, pure bulawan ang maong syudad, unya gikural kini og batong haspe. Ang batong haspe usab-usab kana siya ka hamili og nindot kaayo nga bato. Sidaw nagilak-gilak ang maong syudad. Ang syudad tin-aw kaayo ang iyang pagka bulawan nga murag siya bildo. Siguro ambot ang uban nga wala gyud makakita bulawan. Ako nakakita na kog bulawan kay minors man ko sa unang panahon. Pero wala pa ko makakita bulawan nga sama sa giingon din sa Biblia nga tin-aw kaayo sama sa bildo. Sa ato pa day, perting ninduta gyud nga syudad. Kita nagagwanta ta diri sa puyanan nga lapok magulan. Pero dito sa langit nun nga puyanan, magpuyo ta ni anang puyanan nga pure bulawan. Yeah. Unsa pa gyud kanindot dito? Versikulo 4. Ug iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. Ug ang kamatayon wala na. Ug wala na usab unya paghimatay, pagminatay, ni paghilak ni kasakit. Kaya ang unang mga butang nangagi na. Dili lang day kay magpuyo ta sa nindot nga puyanan, apan ang mas labing nindot nga dito, di na ta maghilak. Dinis kalibutan, muhilak man ta, mahilak ta sa kalipay, muhilak ta sa kasakit, muhilak ta sa kasub-anan, muhilak ta sa kamingaw, daghan kaayo butang nga atong hilakan dinis kalibutan. Nga usahay, tungod sa atong paghilak daw, mawala ang paglaom. Apan dito, sa bagong Jerusalem, wa na ng paghilak. Wa na'y kasakit, dinis kalibutan, daghan kay kasakit nga atong magian. Masakitan ka kung ang imong mahal sa kinabuhi, mubiya diha kanimo. Masakitan ka sa ubang nga mga butang. Gani, magsakit po ta, tungod ra pod sa atong mga binuhatan. No? Daghang sakit nga moatake, dili lamang sa emosyonal, kundi sa pisikal nato nga panglawas. So daghang problema sa laktod nga pag-istorya nga atong maatubang samtang nata dinhi nga kalibutan nagpuyo. Apan dito sa bag-ong Jerusalem, wala na nang kasakit. Labos tanan nga wa nay mga matay didto sa langit nun nga puloy-anan. Abot lang kung ganahan baka mo magpuyo niya nga di mo mamatay. Dinhi sa kalibutan nagtuo man gid ko nga di mo gusto mamatay kay kung kalinturahon mo palit man day magtambal. Diba? Kung maglaban inyong ulo, palit man day magtambal kay gusto pa mo mabuhi. Apan mas labing nindot dito sa langit ng puloy-anan, wa na gyud kamatay dito, wa na kasakit. Nganong di man mamatay ang mga tao dito sa bagong Jerusalem. Matod pa sa kapitulo 22, versikulo 1, magsugod ta. Unya, gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag og kinabuhi. Nganong di mamatay ang tao dito? Kay dito rin sa bagong Jerusalem, adunay usa ka suba nga ang tubig nagahatag og kinabuhi. Diri sa kalibutan mo inom kag tubig. Bisan unsa pang tubigan ang ilang gipang promote, patay ra gyapon ang tao. Pero dito sa New Jerusalem, kini nga tubig naghatag og kinabuhi. Ang tubig matin-aw nga murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa kordero. Ug labos tanan, aduna usab didtoy kahoy sa kinabuhi. Latas taliwala sa kadalanan sa syudad usab. Sa masig kadaplin sa suba diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi nga may napulog duha kamatang sa mga bunga nga nagapamunga matag bulan og tambal ang dahon niini. Ha? So nindot kaayo day ang giandam sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Adunay pagkaon sa kinabuhi, aduna po'y tubig sa kinabuhi. Magpuyo ta nga lunlon kalipay ninang dapit nga giandam sa Ginoo. Igsoon, gusto ba ka nga moadto dito? Gusto ba ka nga magpakig-uban sa Dios?
nga lunlon kalipay ang imong kinabuhi walay katapusan. Ako gusto gid ko igsoon. Mo gani gihandom nako nga makap-ot sa akong kinabuhi. Apan dinis kalibutan karon nga atong gipuy-an, hilabihan nga kadaghag sala nga atong nahimo, nga daw murag na miligro bitaw nga atong kinabuhi nga di man siguro ko makanha diha. Igsoon dili pa ulahi ang tanan. Ikaw nga naminaw karon nga imong gibati nga ikaw adunay dakong sala, itugyan ka na sa Ginoo. Kay mausab ka na ang gibati nako sa kagalingon karon. Mo bitaw nga nakahimo ko sa pagtuon niini karon. Ako gyud record kay gusto bitaw ko nga daghan usab ang ma-inspired niini nga ang uban nag-ingon di lagi ko ganahan mo lagad sa Ginoo tungod kin maulaw nako. Kay dako kay kog sala nga nahimo. Ang Dios anda mo pasaylo sa matag usa kanato. Ang Dios anda mo sulat sa imong ngalan des libros kinabuhi aron makapuyo ka niining syudad nga iyang giandam. Ang iya lamang gusto nga ikaw mubalik ngadto kaniya ug maghinulsol sa sala nga imong nahimo igsoon. Abi nimo malipay ang Ginoo nga ikaw muila nga ikaw nakasala. Mo nag-ingon bitaw diri sa Jeremias 3 bersikulo 13. Sahon nato ning giingon sa propeta. O man ni gusto gud sa Dios nga himuon sa mga katawhan nga gusto gyud nga mobalik ngadto siya nga sabakan. Kina mga iban mga tao nga nagtuo bitaw sila nga perfect na gid sila. Nga nagtuo sila nga wa sila sala nga nahimo kay gituman ginila ang mga kasuguan sa Ginoo. Apan tanaw nato. Kung gusto gani ka mobalik sa Ginoo. Sa nato nga bersikulo gyud gingon. Apit mo ko nakalimot ni noon sa kitong gingon ako bay. Jeremias 3 bersikulo tanaw na to ha. Okay. 13 dala nakita na nako. Jeremias 3 bersikulo 13. Ang kuna lamang ang imong kasalanan nga ikaw nakalapas batok kang Jehova nga imong Dios ug nagsabwag sa imong mga paagi sa mga lumalangyaw ilalom sa tagsag-tagsa kalunhang kahoy. Sa gingon dire, ang kuna lamang sa imong kagalingon nga ikaw nakasala. Kung gibati nimo karon nga makasala ka ang kuna kana atubangan sa Ginoo. Ngunit gusto sa Ginoo nga mahitabo sa imong kinabuhi karon nga ilhon nimo nga ikaw usa ka makasala. Ug dayon sa dihang ikaw nga muila nga usa ka makasala, ang Dios nagingon dayon. Asa, kalimot ni man ako basi sa ilo kay gusto na. Usahay malimtan ako ang mga bersikulo bitaw nga gingon. Apan ngayon siya sa bersikulo na 22 sa maong kapitulo. Sa tingin sa bersikulo 13, ang kuna lamang nga ikaw nakasala. Bersikulo 22 ningon din siya. Bumalik ka mo masalaypon nga mga anak. Tanaw ra? Ang gusto sa Dios nga mubalik ta. Bisan pa man masalaypon ta, giilag gyapon ta sa Dios nga iyang anak. Para paminaw ra garo. Bersikulo 22. Bumalik ka mo masalaypon nga mga anak. Pagaayuhon ko ang inyong mga kasaypanan. Ang Dios gudayeg sa naghulat ra gid nga mobalik ta siya ha. Siya wala man mopalayo kanato. Ang Dios nagpabilin nga naa siya nga trono. Wa siya mobiya kanato. Tungod lamang sa atong sala na distansya kita ug atong gibati nga mura maglayo ang Ginoo. Igsoon ayaw gyud batia nga ang Ginoo ni palayo kanimo tungod kay dili siya gusto muduol kanimo kay ikaw makasala. Apan ang gihimo sa Dios, gigukod kaniya og walay dapit nga dili kaniya apason kay ang gusto sa Dios mubalik ka ngadto kaniya. Ang kuna lang nga ikaw nakasala. Kay giilag gihapon ta sa Dios nga iya tang mga anak. Gihigugma ta sa Dios sa gugma nga walay pagluban. Balik ta igsoon. Dungan ta kung gusto ka. Balik ta sa pagpangalagad. Balik ta sa bakan sa Ginoo. Mubo lang ang atong panahon nini nga kalibutan. Ang atong kinabuhi walay kasiguruhan. Kung nagpuyo ka karon nga murag hari, maabot ang panahon nga mamatay kang murag ilaga. Muna gingon nila nga live like a king and die like a rat. Igsoon ko, ang Dios nagpangita sa matag usa kanato nga mubalik kita kani kay sayang kaayo.
Sayang kaayo ang giandam nga puy-anan sa Dios kung dili ka makapuyo didto. Sayang gyud. Giandaman unta ka sa Dios ug sa kadapit nga hilabihan nga kanindot nga wala ikatandi sa dapit dinis kalibutan. Apan mahimo ka ng kawang kung ikaw dili mualagad si Ginoo. Ayaw tugutig soon nga tungod sa sala nga imong nahimo, maulaw na ka sa Ginoo. Ayaw tuguti nga tungod sa sala, dili na ka mo balik sa pag-alagad si Ginoo. Ang Ginoo andam mo pasaylo. Siguro adunay mga tao magunahuna nga di na gid ko mapasaylo siguro sa akong sala. Dako nang gid kayo ni igsoon. Sultihan ta ka. Wala gi sala nga dili mapasaylo si Ginoo gawas kun di gid nimo hinulsolan. Pasayloon ka si Ginoo. Kung sincero ang imong paghinulsol. Kung sincero ang imong pagpangayo ug kapasayloan ining tanan. Ang Dios andam mo dawat kanimo. Dili siya magduduhas pagdawat kanimo. Kay siya usa ka Dios nga mahigugmaon. Usa ka Dios nga maluluy-on. Andam siyang buhaton ang tanang paagi alang sa imong kaluwasan ug alang sa akong kaluwasan. Pamalando nga igsuon kini nga pulong nining kagabion. Dili malipay ang Dios sa kamatayon sa taong makasasala. Mas palabihon pa niya ngang matag usa kanato maghinulsol. Ikaw kung mamatay ka, ako kung mamatay ko, nga wala ko makahimo sa pag-alagad pagbalik si Ginoo, dili siya malipay. Ang uban malipay man. Mayroon pong namatay ng tawhana, oy grabe kadautan. Igsoon ang Dios dili ingon ana og gunahuna. Dili malipay ang Dios nga mamatay ka nga naa ka sa sala. Kay ang gusto sa Dios mamatay ka nga naa ka sa iyang sabakan. Kay naghandom siya nga iya kang ikauban unya damlag siya nga pagpadayag. Ikaw karon nga naminaw, palihog. Pamalando nga kini. Kung gusto ka nga magbag-o sa imong kinabuhi, itugyan sa Ginoo. Iampo ang tanan diha sa Ginoo. Ug paningkamuti nga kanang imong binuhatan nga dili maayo, dili gid nimo mabuhat og usa. Kay balo ko nag-struggle kasi imong kinabuhi karon. Kay ako usab gibati nako ang mong kalisod. Apan salamat sa ato nga Dios nga siya wala magabiya kanato ug kanunay nagapahinumdum kanato nga luyon ining tanan. Adunay paglaom nga gihatag nganhi kanato. Bulahan ang tao nga nagasalig ngadto sa Dios ug nagapaabot sa iyang nga pagbalik. Romans 8 verse 18. Usa ka bersikulo nga makahatag kanatong paglaom sa atong kinabuhi nining kalibutan. Igsoon, paminawa kini. Alang kini kanimo ug alang kanako. Giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon karon dili takos ikatandi sa himaya nga gipadayag ra unya kanato. Igsoon, ang pulong sa Ginoo nagingon nga kanang imong giantos ug kining akong giantos nga kalisod ug kasakit dili ni ikatandi unya sa dakong kalipay, dakong himaya nga igapadayag sa Dios sa pag-abot sa saktong panahon. Naglaom ko. Imo ning paminawon nga mga pulong ug imo kining dawaton. Ang Dios magapanalangin kanimo, magatabang kanimo, ug magasolbad sa mga problema sa kinabuhi ug maghatag kalinaw sa imong pangunahuna ug magahumpay sa imong gibati nga kasakit sa kasing-kasing. Mayong gabi ug happy Sabbath sa tanan. Amen.